Mayong gabi inyong tanan ha. Sa akong may itsuo, nagabanding mi karon gabi na. Nag-vlog na sa kuya. Uy, Oh. Mao ni ko. Asa man uyo ko? Mao ni. Asa man uyo? Oh, mao ni si Papa Gogo. Gogo. Mao ni kung iso na gwapa ba. Mao ni kung pamangko na kulot. Kulot ka. Nakalagi. Budagan man. Oh. Mao ni balay kung mama na pension house. Oh, pension house no. Dagang kayo. Dagang kayo napuno na kan ba? Noog. Linda may Okay, sa ito mo palit na okay na adri ha sa sangi sa Galacia. Sa Resigo, tubi ka mundo ka. Bala na asa maron. Kamore panlaba. Udah. Okay. Kisay ka na mo pa-order. Text lang nako. Oh, pili lang mo kayo okay ha. Oh, naari ang kugitso na labandira. No. Labandira. Tagsara ko muli, amo na ko i-surprise ako manghod ang gwapa. Hello. Luha na taginong. Oh. Gwapa lang siya, mas bati mo naong. Na. Tutukin nyo, kisay may gwapa o gwapo. Naong lubot. Oo. Oh. Wow. Sinit ay. Liwat ni Korea. Oh. Shout out na mo sa akong YouTube channel ha. Mga friend. Hindi ka kay ito. Oh, kisay ka na mo Palit ito. order kiro. Ari lang mo diri ha. Oh. Wolf food na siya, wolf food. Taul po. Ulto. Oh. Ari na ko higda diri. Mas si ate Wais. Loy kay ang Ni ate mo kani oh. loy kay ang dig vlogger kay. Support lang mo sa akong YouTube channel ha, sa Facebook Live. I-share lang sa inyong sa page na ko ha. Thank you sa napay ako i-shout out. Nalimot ko i-shout out eh. Sa akong mga amigo sa Sangi. Si Dudong Ramil Inoy, si Utik Estrella, si Vinci Redalusa, o si Alro, Vincin, Munching. Tinting, si Munsing, si Ri, Raul. Royal Inoy, Ikit inoy. Itit Inoy. Shout out ko nila mga guys. Sila takot mo. Oh, akong ito no. Mga munggol, mga munggwel. Oh, hello.